sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios langit ng amahan, pinagi siya nga ni Jesus nga imong anak, among gipangayo ang imong dag sa Espiritu Santo nga samtang magtuon mi sa imong mga pung. Amo ni mabansay sa among kinabuhi o amo sang ikapaambit suban. Pinagi sa lamdag o gasa sa Espiritu Santo nga makahuna-huna, makapamulong, magalihok kami nga masubay ug matukma sa kabubuton sa Dios. Among gipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen, inahan ni Jesus atong manunubos o inahan sa nga Espirituhano natong mga tinubos. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Sa liho madungog nga atong mga kauban karon sama ni Carlo Badenas, dinhi sa Barkes og ni Jasper Fanan, mga sharer sa Catholic Charismatic Renewal Movement sa youth groups. Doon natin mga pinaka mamahayag gikan sa kasulatan. May tungod sa virtue of humilitas, humility. Amantod pa sa mga Santos Padres, mga moral theologians, humility is the mother of all virtues. Sa Manisya pa ang kamapobsanon, mao ang gigikanan. Inahan sa tanang mga mayong hiyas kon virtudes. Karang virtue, virtud sa kinat sila, ang lawom kay hubal sa Binisya niya na pungli na sa estatua nga gipabarug si Dr. Jose Rizal diya sa plaza sa Karkar na ay pinulungan nga nasuwat nga ang Binisaya pungli o gihubad gikan sa virtue. So sa tungyano nga pangunaw na ang kahulugan sa pungli o virtue ang mayo nga hiyas nga nahimong batasan sa atong kinabuhi. Mao nang definition sa virtue. Ang sa kabuhat, sa kanahuna, panglihok nga maayo nga nahimo ng tipik sa atong batasan, mahimo ng virtud sama sa pagpaubos, ang humilitas. Ang dako kayong modelo kung panigingnan sa humilitas, kung pagpaubos, mao si Jesucristo natong Ginoo. Og mabasa nato sa libro o suwat ni San Pablo sa taga Filipos, Uluhan 2, tudling 4 ngadto sa 6. Nga si Jesus nagmupobsanon pag-ayo sa ingon. Bisan ngani ang iyang kahimtang sa iyang pagka-Diyos nga dili malangkat gikan kaniya, pero nahimo siya mapobsanon ug bisan gani sa pagtuboy kaniya sa krus. Iyang nadawat ang labing magkauuaw, labing mabangis nga pag-torture kon pagdagmal kaniya. Pero nagpabilin siyang hilom o wa mulitok og pangayo samahan sa pagsilot sa mga daotang mga tao. Ang iyang mga puong nga gilitok pulos gugma o pagpasaylo. Marang he is the model of humilitas or humility. Dere ka ng pong nga humility gikan sa Latin word homos or sa pronunciation humus, nagkaulugan og yuta kanang gitumban sa atong tiil. Kaya kasagaran sa mapobsanon kanunay mo hapa sa yuta, luhod si yuta, og mao na ang pagkamapobsanon nga gibansay ni Kristo siyang kinabuhi, siyang unahuna, mga pulong ug buhat. Usas mga panigingnan niyang ipakita sa katapusang panihapon nga ang mga apostoles naglingkod og tagsa-tagsa ka mga apostol giugasan niya ang ilang mga hugaw nga tiil, silang panaw, baktas sa mga pagsangyaw yang gihugasan. Pedro ni balibad, dili ako takos Ginoo nga imong hugasan nga akong tiil.
Og si Jesus mingon, kung dili ka mubuot nga hugasan ako imong tiil, wa kay bahin kanako. Og mingon San Pedro, nga dili lang akong tilas na akong maestro. Og si Jesus mingon, ang mahugasan na sa tiil, limpyo ng tanan. O kini akong gihimo, dili ni alang sa unsang katarungan, kung dili aron sundo ninyo nga hugasan sa inyo ang tiil sa inyong mga kauban o sa mga tao. Ang mensahe, plainly, nga magmapaobsanon ta sa itong mga pangandoy ug tinguha, pero ubanan sa natos pakigbisog, pagkugi ug pagbuhat. Kay mahimo ang tintal sa kamapobsanon basig mahimong nganlan na to sleuth sa English, sleuth ang binisya katapol nga doon na yung mga taong magpaubos nga di na lang yun mulihok kay hadlok masayop o hadlok nga doon na mo kurihir busa dili na lang naong gisan mulihok o mabuhat nga mahimo na nung slugard kon tapulan o kining virtudes pagpaubos mao ni ang gitudlo kanunay sa the book of Proverbs. Og si Kristo sa nagsulti niya na kinsa katong magpataas siyang kugalingon siya mahimong ubos sa tanan. Og kinsa katong magpaubos sa tanan mahimong labaw kaninyo og mahimong pangulo ninyo. So mao na ang itudlo ni Kristo kanato. Nga sa atong pagpamulong gikas sa atong na atong bairon nga atong pangutokon dili pa ta na makasulti o mogamit nga pulong nga nagpatugbaw sa atong kugalingon o naghimos pagpanghimaraot o pagsaway suban nga mao na mga senyales sa pride kon garbo nga nasod sa atong kinabuhi. Balik ko na to nga si Kristo naghatag kanunay og mga message of humility yang gitudlo nga dunay duha ka tawo nagampo ang usarya gyud sa sud templo ng usarya las gawas. Nya kadtong diha sa gawas usa ka maniningil sa buhis. Ginganlan og public enemy. Kaya kining maniningil sa buhis kaaway ni sa mga tawo labi na kalitag sa kangatos bukid kay mangubra na sa buhis wa taon kaandam. Ya sika-sikaan og latuson sa mga kolektor. Mao na nga ang kolektor public enemy. Unya kay gusto mo siyang muampo sa Ginoo, diya siya sa gawas o lagay masud sa timplog, ningon Ginoo, di gyud ko takos. Nga muyahat gani sa kong mata pag sudong sa imong halaran kon altar, kaya ko makasasa. Nagpamukmuk siya siyang dughan Ginoo, kaluy ako. Pero kadtong usa ka Pariseo nga dito giduol sa altar sa templo, ang iyang pamahayag ako Ginoo ni ako, nagpuyo ko sa katarong sa kinabuhi. Gituman ni akong napuo kasugo, ituman ako ang mga balaod sa kining mga pamahayag ni Moises o naglimos ko kanunay sa mga kabos, naghatag ko sa akong kulikta sud sa templo, wa ko'y kaaway, wa ko'y mga kaso sa korte o may kong tao sa akong mga silingan. Mingon na si Jesus, nining duha ka tao nga nagampo ang gilantaw sa Ginoo, gidawat sa Ginoo, kadtong usa ka maniningil sa buhis, nga nagpaubos siyang kugalingon. Samtang kadtong sa Pariseo, nga nagbatbat siyang kugalingong mga pagkamatarong siyang sukdanan sa righteous life, wa magampo. Iko lang nagpadayag siyang mga somewhat right deeds, mga maayong buhat lugar ngayang ituan. Kadtong nagpataas siyang kugalingon ni paubos. O kadtong nagpaubos siyang kugalingon ni pataas. Mabasa na nato sa wala ang kasulatan sa San Lucas, Kapitulo 18, 1-4. Karon atong paminawon pag-una si Carlo Padenas, usas mga Serious Catholic Charismatic Renewal Movement Youth Groups. Daghang salamat Brad Sok Fernandez ug maayong gabi kanimo Brad Sok ug sa atong mga suking tigpaminaw sa atong programa ang katiawan sa pagpatuong Katoliko. Unya greetings nako Brad Sok sa atong kauban sa CFD si Brad Michael Cabonililas ug si Brad Rom Henson ug labi na gayod ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba ug kanimo Brad Mako Mangyaw uban si Musawa. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw kanaton tanan. Ug labi na gayod ni Julius
Ryan Lawas nga nagpaminaw siya kanunay nato Brad Sok sa atong programa. Ang akong pangutana Brad Sok, bahin niining nakasulat sa Revelation chapter 1 verse 10. Naghisgot dito Brad Sok nga Lord's Day, adlaw sa Ginoo. Unya Brad Sok, sa ubang hubad sa Biblia Brad Sok, mabasa dito nga Domingo. Sa to Domingo Brad Sok, unya sa uban Lord's Day. Nga matod pa sa atong mga kaigsuonan nga mga dili Katoliko sama aning mga Seventh Day Adventist. Nga matod pa nila Brad Sok, nga kini kunong hubad sa Katoliko nga Domingo, kaya doon naman daw tayo Biblia nga naghubad og Domingo Brad Sok sa Lord's Day, dili daw natukma sa manuscript katong original jud nga hubad Brad Sok, ay original jud nga lingwahe nga gitawag og katong manuscript nga nag-isgot dito Brad Sok. Kaya ang gisgutan dito sa original Brad Sok, Kyriaki Himera. Kay matod pa nila Brad Sok, kaya kana kunong Kyriaki Himera dili daw na Domingo kundi Lord's Day gyud na siya. Lahi daw ng Domingo Brad Sok og Lord's Day. Palihog ko og pagpatinaw ani Brad Sok kung husto ba maning Domingo o asa may sayop ani Brad Sok. Palihog ko pagpatinaw Brad Sok. Kanang Lord's Day, gipanungod gina sa the Lord in the New Testament. Kina sa buhat sa mga apostoles uluhan G. Studling 36. Gingon sa kasulatan nga si Kristo the Lord of all. Siya mong Ginoo sa tanan. Ya ka na magong title nga Ginoo sa tanan, titulo na nga ikadapat ngadto sa Dios. Nasa Deuteronomio 10:17, ang Ginoong Dios, siya Ginoo sa tanan og hari sa mga hari. So the title Lord of all is only used to refer the true Lord of all, and Christ is the Lord of all. Siya mong Ginoo sa tanan. Unya nganong gitawag ng adlaw og adlaw sa Ginoo? Kay gipili sa Ginoo nga human siya mapanhaw sa tanang mga adlaw gikan sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Domingo siya magpakita sa mga tinun-an niya nga nanago bisan bago pa siyang nabanhaw, pero mangguwa mga apostolis o nanira sila kay gipangitasan sila sa mga kadagkuan sa tinuang Judaismo nga dunay kasina o kasilag sa tinuan nga gitudlo ni Kristo. Ang adlaw sa pagkabanhaw mo'y the day of assembly to worship Jesus Christ. Nagsimba sila sa Ginoo. Mao na nga ginganlan nag Lord's Day kay mo'y gipili sa Ginoo sa tanang mga adlaw nga mo present siya, mo padayag sa siyang kugalingon samtang ang maong mga apostoles nagasimba kaniya niya ng adlaw. Mao na kay lugar pagsimba man ang gigamit gyud diha sa San Juan 20 19 ngantos 16 nga si Jesus sa matag adlaw nga Domingo, noong adlaw sa semana, magpakita sa iyang mga tinunan. Pax Vobiscum, ang kalinaw manaa kaninyo. Og si Jesus mamulong sa mga pakigpulong nga hilabihan ka bugat og unod sa grasya nga kinahanglan yun minam. Kaya mga paimangno ni Kristo, pag-ig-o niya sa mga tinunan, mga pulong nga balaan og sagrado, nga takos tamdon og tumanon sa mga tinunan. Moto nga hilom gi sila nga magtutok ni Kristo samtang muhimos pakigpulong niya ng pagpakita niya sa adlaw siyang pagkabanhaw nga maong Domingo. Mao na kanang pinadayag 1:10 nga sa in English gingon nga I was worshiping on the day of the Lord or day of rest. And behind me, I heard a great voice like a trumpet. Nga matud pa ni San Juan nga napriso dito sa isla. O dito siya gidistiro sa kagamhanan nga di siya makasangyaw sa dakong patag. Gipili niya paghiskot nga I was worshiping on the day of the Lord. And behind me, I heard a great voice. Nagasimba ako
sa adlaw sa Ginoo. Ug luyo kanako nakanungog kung usa ka dakong tingog sama sa trompeta. Sa mga hubad sa kinatsila, ang Lord, the day of the Lord, gihubad og Domingo. Nga maingon nato, gikan pagyud sa panahon sa mga apostoles. Usa ka libro nga sinuwat sa ka biblical scholar nga lang si Henry Halley sa page 691. May pahayag siya kanang paingon nga I was worshiping the day of the Lord. Matud pa ni St. John, ay gamit niya, I was worshiping on the day which is the day of the Lord, Sunday. Domingo iyang gigamit. Domingo iyang gipasabit. Ngunit lain. Tungod kay ang pagpamugat niya na, tungod niya itong tagna ni Oseas 2:11 nga pahunungon ang adlaw ipapahulay nga Sabado. O niya sa Hebreo 4:8-9, dunay ipuli ug iilis nga moong adlaw sa pagabanhaw ni Kristo. Mao na atong tubag nga ang mga surrounding background o sa mga historical scholars nagtudlo nga kanang Day of the Lord dili Saturday kay gipahunong naman ug mao may gibansay sa mga apostoles. Usa sa mga apostoles, St. John the Evangelist, nga nagisgot og Day of the Lord, and that is Sunday. Domingo na. Mao na atong tubag nga kapasupot nato, kapatitanyag nato nitong pangutana nga gidaan ni dong Kalubadenas, nining ginganlan og Days Domini, Day of the Lord. Nya niya man si Dennis Abarquez at usang paminahon. Daghang salamat Badsok ug sa tanan nga nagsunod ni nga to ang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako diha sa tungkop minganilya nila ni Brad Edwin Bragoso ug sa iyang pamilya. Labi na gyud siyang kaubanan diha sa barangay captain sa Lopon, maayong pagpaminaw kaninyong tanan. First so kadi ko sa pangutana Badsok about ining bunyag Badsok kay matud pa diri Badsok nga dunay laing klase-klase nga bunyag. Doon na tayo gitawag og infant baptism o doon na tayo gitawag og adult baptism. Ang akong pangutana Badsok, sa unsang paagi Badsok nga mahimong valid ang maong bunyag kay kadaghanan Badsok sa mga Christian denomination lahi-lahi ang form o baptism. Ang kitang mga Katoliko mogamit kita sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Ang uban Badsok sa ngalan ni Kristo nabunyagan na sila. Og lain po Badsok nga mga form o baptism ang gigamit sa mga Christian denomination. Og ang pangutana Badsok sa ato ang mga netizen nga nisunod sa tuang live, unsay saktong formula sa bunyag og kini matawag nga valido nga naa gyud sa Biblia. Palihok og patin-aw Badsok. Atong katubag sa mong pangutana nga basis bala ang kasulatan. Una ang anong bunyaga ng gagmay nga bata. Basis kasulatan sa Salmo 51:6. Mingon si Salmista David, ako gipanamkon sa sala, o dito po ko satiyan sa akong inahan, daan akong makasasala. Makapahibuong kayo ng pagkasultiha, tungod kay atong nasairan ang sala, mo nang tinuyo nga paglapas sa sugo sa Diyos. Tinuyo nga paglapas sa sugo sa Diyos. Sa may nahimong sala sa bata, nga dito pa gani sa tiyan. Nga di na magkaunahunag dautan, dili na magkasultig dautan, di sila mabuhat og dautan. Sumalpan San Pablo sa Roma 9:11, ang bata nga naa sa tiyan sinahan, dili pa na magkahimo og sala. So, di modo, may buong ta, what kind of sin? Nagyan ko ni David, nga dito pa ko sa tiyan sa akong inahan, daan akong magkasasala. Kung nato sang basahon ang Hub 14:1-3, nga ang usa ka tawo nga natawo gikan sa babae, doon na nay kahugawan nga naa kaniya. Doon na nay kahugawan nga naa kaniya sa bata nga natawo gikan sa babae. Ug mousad sa 1 Corinto 7:14, si San Pablo mingon ang bata nanay kahugawan nga kinanglan ipadangat kaniya ang pagkabalaan. So, naghisgot ang maong
mga bantugang linamdagan sa Espiritu Santo nga ang bata dunay kahugawan. Dili na kahugawan nga ang bata mo'y nangunay pagbuhat sa sala, na duhig sila, ang mga bata na duhig sa silot sa sala ni Adan ug ni Eva. O kanang matanga sa sala kay dili man na gihuna-huna, gipamulong, gibuhat, giganlan na sa simbahan og original sin. Nga sa Lamentasyon ni 5:7, patay naman ang atong mga amahan, ginahan, o kita nagkapanunod sa ilang kasalanan. So, kanang napanunod, dili sabton nga, gisunod gyud unsay gibuhat sa amahan o ginahan. Ang buti pasabot nga naduhig na takdan sa unsay nawa sa atong unang ginikanan nga moong grasya, mo nang kahimtang sa bata nga may grasya. Nganlan nag original sin, deprivation of divine grace of a child and caused by the first sin of Adam and Eve. Mo na nga kanang bata, maulian na siya. Mabalik ka niya ang grasya pinagi sa bunyag. Kay si San Pablo ningon man sa Galatia 3 nga pinagi sa bautismo ang tao makasulob na ni Kristo. Yang bata tao masana. O mingon si Jesus nga gawas ang tao mabunyagan o mabago sa espiritu, dili siya kasuod sa langit. Gawas sa matao pag-usab sa tubig ug sa espiritu. San Pedro 1 Pedro 3 nag-ingon siya nga ang tubig 1 Pedro 3:20-21 ang tubig nagkaulugas bunyag. Mao na nga in that indications of the scripture masabot nato kayo nga mapil gyud ang bata sa bunyag aron makuha ang salang panulundon. Ya San Pedro ni hisgot sa diana. Alang sa mga dagko mingon siya, pag hinulsol ka mo sa inyong mga sala, aron mapasaylo ang inyong mga sala, ug makadawat mo sa Espiritu Santo. Klaro nga dagko ang iyang ipasabot kay pinulsulon man. Yaya man ang gisumpayan, kinig sa ara, di lang alang kaninyo, kundili sa inyong mga kabataan. Akong itanaw ng kabataan, pulong kabataan sa Grigo, tiknoes. Ya, ang singular na tiknion, ang meaning infant or suckling baby. Ang buot pasabot, nagsusu pag yun nga bata. Nga matod pa niya, iapil sa saad sa bunyag. So, si San Pedro, siyang pagigpulong, nagapasabot nga mapil ang bata sa bunyag. Aron makuha ka ng iyang salang panulundon. Ya, ang ipangutana ni Dennis kung unsa may formula, unsa lito kunon, si Kristo sa nagsulti niya na sa San Mateo 28:19 nga bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. So, Trinitarian formula, pero specific yun. Nga ako magabunyag, nga hans tao, sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. So, muna asya ang ngalan na ito, formula of valid baptism. Kay kung dili na nato ilitok ang bunyag, dili mabalido. Sama sa mabasa nato sa Buhat 8:14-16 nga doon ni reklamo nga taga Samaria nga nakadawat sila sa bunyag pero wa sila makadawat sa Espiritu Santo. Kadawat sila sa bunyag pero wa sila makadawat sa Espiritu Santo. Mao nga si San Pedro ug San Juan nangadto gid sa Samaria ug nangunay gid sila sa pag-usisa ug namunyagan sila sa husto ug kumpleto nga formula ug nakadawat dayon sila sa Espiritu Santo. Kaya ilang naibawan nga ang mga tao gimunyagan lamang sila sa ngalan ni Jesus. Ya si Jesus di man malipay ana kay wa man matuman ang iyang isugo sa Mateo 28:19 nga bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Wa man siya mingon nga bunyagi lang sila sa akong ngalan. Iya magyong ikumpleto, baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. So mo lang ato'y katubag sa may pangutana. Ya, atong balikan, niya si Jasper Panan ato sa paminaw. Daghan kayong salamat, Brad Sok Fernandez. May gabi dia kanimo. Ug naman sa atong mga suki nga tigpaminawan ning atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Brad Sok, ari ko sa kumutana, Brad Sok. May tungod bitawan ning damgo, Brad Sok, nga diin
dagay kay sa itong mga kaigsunan badsok nga giabot og kalibog kung ano ang tao damguhon. Normally badsok, every time nga ang usa ka tawo matug, damguhon gyud na siya. Kung atong patubagon ang Biblia badsok, naamo ni sa Sirach kapitulo 34 nga ang damgo kuno badsok walay kahulugan. Unya sa laing pong bahin badsok ngadto sa Henesis 40, ang damgo nga diin si Jose, iyan ang gisaysay ang kahulugan sa damgo. Sumurag ang atong sabton badsok, ang isig ka Biblia nagkabingkil ni unsa mo di lintungan na nga husay ni badsok kay daghan sa atong mga kaigsunan badsok ba nga galibog kung ano ang tao magdamgo. Unya ang Biblia pod mura pug nagkabingkil kay sa Sirach kapitulo 34 ang damgo walay kahulugan, pero pag abot na sa Henesis kapitulo 40 ang damgo nga diin si Jose iyang gisaysay ang kahulugan sa maong damgo. So palugog paputin-on ni badsok aron mahatagag katinawan badsok nga atong magkaigsunan nga giabot og kalibog. Ang atong katubang niya na ng pangutana nga ang Ginoo nagpahibaw nga sa mga tinuod nga mga propeta iyang ipadayag kanila ang mga mensahe ug mga tagna nga dunay umabot nga katumanan pinaagi sa damgo ug pananahon. Mabasa nato na sa Números kapitulo 12 bersikulo 6 nga ang Dios nagpadayag nga ang akong mga manalagna, mga tinuod nga mga propeta, akong nagpadayag ako, nagpakita sa mga mensahe, pinagi sa damgo ug mga pananahon. So, damgo ug pananahon. Revealed by God to those who are chosen by Him, the true prophets, mga tinuod mga propeta. Muna nga, naitungod sa kining pangabubho ni San Jose, bana ni Maria, nga si Maria na mabdos, ngawa niya hilabti, nag-uul kaya siya, basig nagbudhe ang iyang asawa. Muna nga anghel, nagpakita kaniya pinagi sa damgo. Ayaw kag-uulo si, o ayaw pangabubho, kay kanang naitabo ni Maria, dili na mga pagbulutan sa tao, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. O ang iyang anak pagganganli og Jesus kay siya magaluwas sa katawan. Ato nang mabasa sa San Mateo 1:21 ngadto sa 23. So gipakita sa Ginoo ang sulbad sa pagduda og pangabubho ni Jose bana ni Santa Maria pinagi sa damgo, tinuod nga damgo. So mo na nga ang mga propeta katong mga pinili sa Ginoo, kung doon ay mensahe ang Ginoo, magpakita og mga pananahon og damgo, labi na gyud sa mga propeta. Pero mga ordinaryo nga tao, kasagaran sa mga damgo kana mga hitabo nato sa adlawan pa nga ang mga kinta influences of the external or daytime happening, mura dadon sa tong damgo, kasagaran kung damgo kag mga salida sa sini. Makakita kag salida sini sa daytime. Pagkatuog nimo murag mo replay ang maong salida o sa laing senaryo nga susama niya na nga kayo kuntang damgo mo ko ganana. Dili na siya mo'y gamiton sa Ginoo sa mga prophetical o somewhat messages of the Lord Himself. Dili. Pero monang nabasa sa kasulatan sa 34 sa Sirach 2:4 nga ayaw pagtuo sa mga damgo nga gidamgo nimo kay dili na angay nimong kadlukan o kaha unsang mga hitabo nga naa si mong damgo kay kasagaran na bunga ra gyud na sa damgo, dili na tinuod. Sa muna, natong mga ordinaryo nga tao, inoon ka ng mga pinili na gusto Ginoo sa mana ng Santa, kanang 3 o'clock devotion. Kumana siya, visionary man ng Madriha. So, mga chosen people of God, unay mga dreams which have
meaning or message of the Lord, pero dili tanan. Nang magdamgo tag unsa man kita mga ordinaryo nga tao, di din ta magdali pagtuo kay matud pa ni Sirach ang nang mga damguha dili angay niyong tuhuan. So mo na ang atong ikapibaw sa mga tao may tungod sa damgo, kanang very extraordinary dream nga para nimo do nagi meaning, you consult with your confessor. Konsulta ka sa mga pare nga spiritual director with holy life kay kana sad sila matud pa ni San Pablo 1 Corinto 2:13-14 na mga tao nga diya sa iglesia mga ginasahan sa Ginoo sa mga kahulugan sa damgo. Pero magkahimo sila mayon ayaw na lagtutuo niya na dong kay damgo na dili na mo ganoy nimo sa katinuod. Ang ubansan mingon doon na kahulugan. Sa muna ato'y ka tubag may tungod sa dreams o damgo. Pero mga prophets gani, mga holy persons of God, written in the Bible, makaingon ta sa gisulti sa Diyos sa Numeros 12:6. Ako ng inyong Diyos magapadayag og mga mensahe nako ngadto sa mga propeta, pinagis sa damgo o pinagis pananahon. So specifically gipibawas Ginoo sa iyang mga propeta. Mo to atong tubag sa pangutana niya si o balik ta ni Carlo Badenas atong paminahon. Dagang salamat Brad Sok Fernandez ug maayong gabi kanimo pag-usab Brad Sok. Nya greetings nako Brad Sok ni Brad Herms Luina taga Kalbayog Samar ug labi na ni Sister Divina Rakasa. Maayong pagpaminaw kanaton tanan. Usa sa gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo Brad Sok, kining dako niyang gugma gyud Brad Sok, kining pagpakamatay gyud niya tungod og alang kanaton tanan. Usa sa gibuhat ni Kristo Brad Sok nga dili gyud malabuan kini gyung gani Josiah gikan siya sa dili makita unya nahimo siyang tao ug nakita siya sa katawhan. Unya nagpakamatay jud siya Brad Sok didto sa krus. Unya sa Juan 14 Brad Sok kapitulo 12 nagkanayon diri si Kristo Brad Sok. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo ang mutuo kanako magabuhat sa mausab nga mga buhat nga gibuhat ko og pagabuhato niya ang labaw pa niini kay ako moadto sa akong amahan. Dinhi Brad Sok sa mong teksto nga naghisgot diri Brad Sok nga ang mutuo ang nituo ni Kristo magabuhat sama sa iyang gibuhat ug mulabaw pa niini kay moadto ako sa akong amahan. Ang akong pangutana Brad Sok, dili ba Brad Sok nga kining Ginoo nga mao si Kristo usa sa iyang gibuhat mao mang pagpakamatay alang kanaton tanan ug katong ug ang bunga sa iyang kamatayon gitawag katog infinite value Brad Sok, wala gyud kinutuban gyud Brad Sok tungod sa iyang gugma Brad Sok. Ang akong pangutana Brad Sok, nganong niingon man si Kristo Brad Sok nga ang magabuhat niini kinahanglan labaw pa niini katong iyang gibuhat Brad Sok, palabuan pa Brad Sok. Ang akong pangutana Brad Sok, duna pa ba'y mulabaw sa gibuhat sa atong Ginoo Brad Sok? Palihog ko pagpatin-aw Brad Sok. Matod pa sa teolohiya dogmatika nga the only sacrifice or redemptive act to save mankind was the sacrifice of Christ only Him. Siya ra gyud ang makahimo niadtong sakripisyo nga makahimo pamayad sa tanang mga sala. Igo na siya gyud. Wala i-appeal lain. Even Mother Mary si Santa Maria nakakontribute sa unod ug dugo ni Kristo gikan kaniya. Pero wa magkinahanglan nga si Maria mo puno og laing sakripisyo aron nga madungagan ang sakripisyo ni Kristo. Kaya mo lagi ang iyang sakripisyo infinitum. Kay pagkatao ko ni Kristo, usa siya ka divine person. Nga sa libro nga Teaching of the Catholic Church, page 156, nagingon nga dunay duha ka paghimugso ni Kristo. Ang iyang pagkahimugso sukad sa way sinugdan sa pagpanganak sa amahan kaniya. Motoy paghimugso nga way sinugdan ug way katapusan. Nga sa paghimugso ni Kristo dili sabton nauwahi siya sa amahan ug nagunang amahan kaniya. Dungan sa way sinugdan ug way katapusan. So that was so mysterious kind of birth
kahibudngan ka itong maong paghimugso nga siya na himugso gikan sa amahan sukad suway sinugdan ug way katapusan paghimugso nga siya wa mawahis amahan ug ang amahan wa mauna kaniya ug paghimugso nga nagabaton siya sa kahimtang sa pagka-eternal. Kanang eternal, pinulungan ng in English, ang hubad na a being which has no beginning and no end and is not subject to death. Kanang pong eternal, ang kahulugan na way sinugdan o way katapusan ug dili ni siya mailawom sa kamatayon. Kaya kung palitan ang eternal mamatay na, he ceases to be eternal. Ang Diyos eternal man na. Bosa si San Pablo mingon, ang Diyos nagpuyo sa kahayag nga di maduol, ang Diyos bugtong dili mamatay. So dili na to pahiran nga ang Diyos labi na sa Kristo kay nagpakatao man nga i-appeal na to nga ang divine person namatay. Di na mahimo kay he ceases to be eternal. The divine person of Christ ceases to be eternal if he was submitted to death like the death of Jesus being man. No? Kaya si Kristo namatay sa iya man pagkatao. Kung namatay ang iyang pagkatao, dili na to i-appeal nga namatay sa divine person kay irihiya na na. Ato na nang giatakan ang Biblia. Ato nang gipanghimakak ang gisulti ni San Pablo. Nga ang Diyos nagpuyo sa kahayag nga ni maduol, bugto nga dili mamatay. O sa gitawag to infinitum sakripisyo ni Kristo, kay pagpakamatay ni Kristo di sa krus, naaman ang iyang pagka-Diyos. Sumalas itong mabasa sa Colosas 2:9 nga ang tibuok kahupnganan sa pagka-Diyos nagpuyo diha kang Kristo. Bosas pagkamatay ni Kristo sa krus iyang pagkatao, diha po ang iyang pagka-Diyos. Di mo doong sakripisyo ni Kristo, infinitum, walay katapusan, walay sama. Pangano man nga, ningon mas Kristo nga, kung kamo nagatuo ka na ko, makahimo pa kamo ug labaw sa akong nahimo. Kanang isulti ni Kristo, prophetical na siya. Kaya sa panahon niya, doon ay nahimo niya, pero doon ay nahimo sa mga moderno rong mga tao sa Diyos. Ngawa mahitabo sa panahon ni Kristo. Panalitan si Pope John Paul, nga doon na siya ay doon na siya pakigpulong, doon na siya humili, nga kinahanglan ipaabot sa tibuok kalibutan. Ipakalat yun sa tibuok kalibutan. Siya sa mabagi, pinagi sa telebisyon. So, hapit na nang dapit sa kalibutan, doon na may telebisyon. Pagsulti niya dito sa Vaticano, nabot sa Africa, nabot sa Russia, China, nabot sa Finland, Sweden, Netherlands, Ireland, niabot sa Pilipinas, sa mga nasod sa Asia, China, Thailand, Indonesia. In one instance, siyang pagigpulong diha o karon ni abot dayon nga tos tanang nasod sa kalibutan. Wa man na may tabo ni Kristo, siyang pagigpulong ni Kristo sa bukid, yan iyang pagigpulong sa 8 ka kabulahanan. Ang naminaw niya nga pila to kalibo, mayngon nato nakadungog. Pero ay lain. So, ang nitabo karon ni John Paul, siyang message sa the whole world, the family day, na kalat. In one instance. Tumukayong ta, grabe sa gahom sa Papa. Adili na gahom sa Santo Papa. Gahom sa niduyog ka na to. Ang uswag sa sensya. Mga butang ingon niya na. Niya, dahil sa ka pare nga nag-practice ining doon na siya gift of healing nga diya sa television samtang nagampo siya doon ay magtanaw sa television uban ang pagtuo napit sila kayo siya pag pray over sa mga masikiton sa kining face to face preaching niya katong wa dito atong lugar tanaw la sa TV uban ang pagtuo nagaayo sad. So that is somewhat strange, extraordinary nga we can say in our parlance nga katingalahan o mga milagro nga nitabo nga wa may tabo sa panahon ni Kristo. Ingon niya na, pero in the sense of redemptive act of Christ, awa na gyud makatupong niya na. Wa na makahimo niya na. Sa mas pingon niya, pati akong lawas.
katuog adlaw ako na banhaon. Na San Juan 2, 19-21. So mo nato ikapaambit nga what is the meaning of that nga magkahimo kamo ug labaw sa akong nahimo. Mo na nga atong tubag sa pangutana. Atong paminahon si Dennis Abarquez. Daghang salamat pag-usab Bradsok ug maayo nga gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod ning atuang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako diya sa tungkop Minglanilla nila ni Brad Edwin Paraguso ug sa iyang pamilya ug kauban niya sa barangay captain sa barangay Lupon maayong pagpaminaw kaning tanan. Unya Bradsok akong greetings sad ni Brad Fritundag sa CFD Lourdes Paris nga ato ang parokya sa Lourdes ug labi na gyud ni Sister Girly Tabar, Sister Proxy og ni Tia Agnes mayong pagpaminaw kanatong tanan. Bradsok kari ko sa pangutana Bradsok about Inquisition. Diri Bradsok nag-ingon diri Bradsok sa Inquisition nga ang simbahang Katoliko maoy usa sa ni-inquis sa pipila ka mga Kristiyanos nga mga nanudlo og irehis og imoralidad diha sa simbahan. Ang akong pangutana Bradsok kay matod pa sa mga laing sikta nga ang simbahang Katoliko, ang Santo Papa maoy nagpapatay sa libuan ka mga Kristiyanos, mga irehis ug uban pa mga imoralidad diha sa simbahan. Ang akong pangutana Bradsok, obligado ba gyud Bradsok sa Santo Papa siya gyud nagsugo nga pamatyon ang mga tao nga irehis nianang panahona, mga tao nga mga imoralidad nianang panahona, ang simbahan ba mao nagsugo sa pagpamatay sa libuan ka mga Kristiyanos nga mga irehis? Palihog kog patinaw Bradsok kung tinuod ba ang simbahan mo ay nagsugo og obligado sa nagpatay sa mga irehis Bradsok? Ang existence sa simbahan, sa pagtungha sa simbahan, sa pagtukod ni Cristo Anyo 33, Anno Domini. Diha sad ang mga pamunuan, ang gobyerno. Dahil gobyerno nga gipanguluhan sa emperador, the king or emperor of Rome, nga gakos sa ng mga kanasuran o gingharian ubos niya. Muna nga doon na sa pamunuan panahon ni Herodes diya sa pagkahari niya sa Judea. Doon ay namunuan the governance of Rome nga si Pilato nga mo'y gobernador si Pilato. Sa ingon niya na nga sa panahon sa Inquisition nga ang simbahan nakagilibutan na sa daghang mga pagsuway o pag-atake sa iyang mga pagtulunan sa Iglesia Katolika. Kanya doon ay mga Katoliko nga ni balisad, sagop sa mga laylaing mga pundok sa pagtuo nga nakapig sa sila sa laing pagtuo. Yang simbahan gusto nga mo hatag og panagang lugar sa ubang mga Katoliko nga dili madani. Mo na nga iyang gihimo ang mga inquest, pagsusi nga nianang pamilyaha kinsay Katoliko nga nagpabilin og dili na Katoliko. Unya, pinagi niya na kung mamatud-an by process and examination kanang tawhan nga Katoliko nga ang iyang yung panudlo ug pagtuo dili na Katoliko i-segregate siya. Mo na nga lang inquisition. I-segregate sa tupay, ilain na. Isang magparehas lagpuyo sa balay, pero ilain na ang iyang mga pagsimba o ang iyang mga ignonato, communications of service. Lain na sa siya. So, ang mahimo, ang simbahan, mohimo rin og excommunication. Excomulgado ang usa ka taong Katoliko nga nibiya na sa iyang pagtuong Katoliko. Kutob ra ang simbahan niya na. Pero ang gobyerno, nakamatikod nga dunay mga grupo sa mga dili na Katoliko nga nagsangkap og mga armas, sangkap og mga violente nga mga tao nga ilang gisung ang mga monasteryo, mga monghe nga nagpuyo dito sa Kalinaw, ilang gisunog ang monasteryo. Mga mongha, mga madre nga nagpuyo sa Kalinaw, ilang gisunog kay giagda sila sa ginganlan og kaligutgot nga ni aning inganlan og body of people called Catholic Church.
Tungod niya na, kay that is a public offense. Ang gobyerno sibil, nisud na, nga dili na ni mao. Nga ang malinawon nga mga tao, ang simbahan katoliko silang pagsimba, sulngon ug sunugon ang ilang mga konbento ug monasteryo. So niintra ang gobyerno sibil. Nya kay bugat man ang mong kasalaod, doon na sila penalty nga, bugat priso ba o doon na gani mga death penalty. Muna mabasa na to sa Campton's Encyclopedia, Volume 12, page 191. Nga nag-ingon, since the law of the Catholic Church forbid the clergy to shed blood, the severer penalties of the heretics, like the death penalty, were exercised not the church, but by the civil government. Muna nga lang na itong nitabo nga inquisition doon ay gipamatay. Pero ang simbahan, wa may police power o may gahom nga pamatyo ng mga tawhana. Tungod kay na may usa ka civil government nga mo process kung nakahimo silang dakong salaod, doon ay death penalty. Pero dili ang simbahan. Pero doon ay abuses, kadto si Padre Tomas Quimada, nga sa iyang pag-inquest, pagpangutana, na lapas niya ang lagda sa Santo Papa. Kaya nihimo mo siya mga violent nga mga buhat, pagpugos, paglatos, uban pa. O sa, ang maong tao, si Tomas Quimada, nga usa ka pare, dipus sa Santo Papa. Kanang pong dipus sa tupa, gihipo siya o gibilanggo sa usa ka monasteryo. Aron dili mo kalat ang iyang abuso siyang pagka-inquisitor. Nga na mo na siya tormentor nga mo patay o mo latos pa kastigo sa mga kining nailhan nga erehis. Kay way labot ang simbahan niya. Mo nang nasuwat sa usa ka encyclopedia, Campton's Encyclopedia, Volume 12, page 191. Tungod kay ang simbahan ng mga pare, gidaan man pagpaagas og dugo, kuno na mga silot nga bugat sama sa silot sa kamatayon, tungod sa dakong salaod, ang gobyerno sibil mo'y maningamot niya na dili ang simbahan. Mo na nga ang simbahan, gipasanginlan, nga libo-kalibo ang ipamatay niya nga mga erehis. Uwa sila masayad, it was not done by the church. Because the church does not have that to execute death penalty, but the civil government. Mo na ang ato ikatubag sa mayong pangutana para sa katinawan sa itong mga igsuon nga wa kay may baw sa background niya ng Inquisition o tingali ang ilang ipasabot kato si Tomas Quimada nga usa ka pare nga Katoliko nga naghimog abuso. Abusos non tulit proprium usum. An abuse is no valid argument against the proper use. Nga kadtong iyang abuso dili na to pasanginlan ang gitamdan ug patakaran sa simbahan. Nga dili ang simbahan mo'y mangunay sa paghatag og bugat nga silot sama sa torture o kamatayon. Mao na ang atong ihatag nga katinawan niya ng mga pangutana. Atong paminahon si Jasper Rafanan. Daghang salamat Brad Fernandez, may gabi ida kanimo. Labi na sa atong mga suki nga tagpaminawan ning atong programang katinawan sa pagtuong Katoliko. Brad akong i-greet ang tanang naminaw karong gabi una ug kutob sa makawat ni atong istasyon. Mayong gabi ug mayong pagpaminaw natong tanan. Brad ari ko sa akong pangutana Brad. May tungod bitawan ni atong Ginoong Dios Brad. Ang atong Ginoong Dios Brad Espiritu. Ang akong pangutana Brad kay ang atong Dios Espiritu man aduna ba usab ni siya kalag? Palaw ko papatinaw ni Brad. Yes, lahat sa ato nang mabasa sa Juan 4:24 ang Diyos Espiritu. Way unong bukog na sa Lucas 24:39. Pero sa Jeremias 5:29 nagisgot nga ang Diyos dunay kalag o nakita ko ang dagkong makalapasan o ako nasuko pagayo nga akong kalag magapanimalos kanila. So nagisgot ang Ginoo nga akong kalag magapanimalos kanila. Doon ay penultihon sa kinaanman sa ingan lang na to the theology on the ontological being God, no? Ang kahimtang siyang pagkasiya nga Diyos. Nga
gingon nga quid in Dio Deus est. Latin man na. Quid in Dio Deus est. Ang sa buta na unsa man ang bahin sa Dios, dunay bahin nga naa niya, part ba? Hindi na to matugkad tungod kay espiritu man ng Dios. Quid in Dio Deus est. Kung unsay bahin naa niya, Dios na, pero dili daghan nga Dios. Kaya niya sa Jeremias 51:15. Nga pagbuhat sa Dios, iyang gigamit ang iyang kaalam. Pagbuhat sa Dios, iyang gigamit ang iyang gahom. Pero kanang iyang kaalam o gahom, Dios na, pero dili na natulo ang Dios. Kung dili, mo ang prinsipyo, quid in Dio Deus est. Sa to, unsa ang bahin nga naa sa Dios, Dios na. Iyang kaalam, Dios man na. Ang iyang gahom, Dios man na. Mo bitaw si Kristo gitawag nato gahom, o gitawag nato Dios. Kay kadawang persona sa Santissima Trinidad, nga usara man siya kapag ka-Diyos amahan. Yan naman sa 1 Corinto 1:18 nga nagingon nga sa 1 Corinto 1:24 nga si Kristo maong kaalam ug gahom sa Dios. Christ is the wisdom and the power of God. Christ is the wisdom and the power of God. And Christ is God. So kanada yung kaalam ug kanang gahom, that is only one in God. Dili na nga kay usa ka tipik ubahin siya pagkamao nga Dios na sana. Nga malaka na ba ang daganag Dios, kaalam, gahom, it's only one. So quid in Dio Deus est. So mao na ang atong ipasabot niya ng utana ni Jasper nga angay masabtan nato nga doon na ba siya kalagan Dios. Doon na, pero kanang iyang kalag o espiritu usara na siya pagkasiya. Di ta makaingon nga lain na siya ng Dios. Manang quid in Dio Deus est ato pa. Ang bisan unsa nga naas Ginoo Dios po na. Mana atong tubag o may na pagkatanaha. Atong pabinawon si Carlo Badenas. Dagang salamat Brad Sok Fernandez ug mayong gabi kanimo pag-usab Brad Sok. Unya handos na lang ko sa pangutana Brad Sok. Kining buwan sa Mayo Brad Sok, naila kini Brad Sok nga kapistahan sa gitawag nato og Santa Cruz. Daghan kayog mga kapilya Brad Sok nga nagsaulog nining kapistahan sa Santa Cruz. Matod pa sa atong mga kaigsuonan nga mga dili katoliko Brad Sok. Nganong ato maning gidaig o gisaulog kining krus nga ang kahulugan niini tunglo man. Bad man daw ang kahulugan nining krus Brad Sok. Ilang gibasa ang Galacia Kapitulo 3 versikulo 13 Brad Sok. Unya matod pa nila Brad Sok nga didto man namatay si Kristo sa krus. Nganong mao man ang atong gipistahan, mao man atong gidaig. Inay unta si Kristo mo atong gipistahan, didto na hinunta nagpista og nagsaulog aning krus nga kahoy Brad Sok. Unsa may atong katin-awan nato nini Brad Sok? Atong katinawan niya na mo nang nasuwat sa 1 Corinto 1:18 nga nagingon alang sa nangawala ang krus binuang. Pero alang kanatong nangaluwas ang krus gahom sa Dios. Laom og tulukibon kanang isultin San Pablo. Alang sa nangawala ang krus binuang. Pero alang kanatong nangaluwas ang krus gahom sa Dios. So unsa man day birtud niya ng krus nga gahom na sa Dios. Alang sa nangawala ang krus binuang, pero alang kanato ang nangaluwas ang krus gahom sa Dios. Kay kunatong ipadayo ng pulong ni Apostol Pablo sa 1 Corinto 1:18. Niya ilahos nga to sa 1 Corinto 24. Mayroon masad si San Pablo nga si Kristo maong gahom ug mao ang kaalam sa Dios. So kita na to nga kanadayang krus. So kung ibutang i-translate na to into being, that is Christ. Because Christ is the power and the wisdom of God. Yeah, the cross is the power and wisdom. So di mo do in personification. Nga kanang cross kung tanaw na to, kahoy man na ipinabuhos, na ipinababag. Pero in the process of faith, sa foundation of faith, magalantaw tas cross nga itong mahinumduman ang kamatayon ni Kristo pagluwas ka nato.
Atong mahinumduman nga si Kristo na. Mo na kung atong gisaulog ang cross, pareho na sa Salmos 95:1, nga dali kamo, daygon ta ang bato. Maghugyaw kita sa pagdaig sa bato. Pero katong basahon ang Salmo 62:1, ang bato mo ang Diyos. So kanap ingon gidaig na to ang bato, dili na paganistic kung pagano, kaya kahulugan na batong ipasabot, mo ang Diyos amahan. Mo ang Diyos. O sa pingon na itong gidaig na to ang krus, gisaulog na to ang krus, ang kahulugan na ang atong gisaulog, katong gilansang sa krus nga mao si Kristo. In the parlance and meaning, katong isulti ni San Pablo. Maikson mayong gabi, makausap pa doon at ay paibao ang atong mga pagpasalamat nga talisay noon sa SUNA o suka sa atong mayor, State of the City Address nga nagpaabot ng mga tao o mga dagkong mga butang, pero ang mayor mapupsanon kaya payag sukad siyang pagsugod nining unang adlaw ko sa kakatus pangalagad iyang giugmad pa kayo ang mga proyekto nga iyang nahimo sa pagpadayon. Labi na sa aksyon agad sa pagpungan nga gibubuhan sa mayor o kining funding para niya itong mga iksyon nato nga madisgrasya sa ospital. Anyway, kapalit ang sambal, labi na mga sambal nga di na makita sa farmasya sa government hospital. Doon ay mga butika nga iyang himuan o memorandum of agreement nga mga pasyente gigas talisay. Pag-ibuhan sa pag-ipay kay sila mga problema sa panginabuhi, yun yung mga masugamat ng mga katalagman, gisagakay doon sa aksyon agad ni Mayor Samson Dulias. Kung ipadayon yapon ng eskulahan nga ang mga college students, mga kabos, why tuition fee, why pa? O ang mga ginikanan kanunay maghilaks kalipay naman sa ilang revisions mga bata kay dali naman kayo makasulog trabaho kay na may profession o mga dahil nga nagkuba sa audit di padayon sa mayor ang ayo sa mga barangay nga nagkuba sa nagani barangay nga naduhanan nilong barangay ko kay nangita bilag lugar gusto sa barangay sama sa barangay sa Suhong sa Buki uban pa ng gay ayo sa mayor kini nakapalipay kayo sa katilimban sa Bisaya nga ang pagmumuma gipadayon nga doon na dagkong mga proyekto gisuportahan sa atong council Vice Mayor si Chuyas Nara, si Digol Goya, si Maning Kapayana, si Kabigas, si Pagkumanskom, si San Kapanyero, na si Mr. Daan, Gil Staulos, Ferdinand Baya, si Atty. Baas Rakit, si Lito Pagkaltos, o si Supi, si Pinya Ilanan, si Pinya siya, pagdidisiplina. Kung pumuko, matambayayungon kayo ang council, nagpasalamat kayong talisay. Salamat sa Diyos sa iyang pagma, ang iyang suka, mapapsanon, at mapadayunon na pag-pagayun o pagtubag sa mga kinahanglan sa atong mga kaigsunan. So sanay sa atong mga gipibaw sa atong social concern kay masuot mas Biblia na ito sang ilhon nga matutuan ni Jesus ihatag ni Cesar o sa gobyerno sibil ihatag kaniya o nga ito sang simbahan. Muna nga give to Cesar what is Cesar and render to God what is God's. Muna nga ihatag sa natong iya sa Diyos iya sa simbahan at kasing ilhon ang mga ayuhan ihatag sa atong gobyerno sibil. Kaya pasalamat sa itong mga kaigsunan na po yung amigo sa kining Sulpicio Algueri sa San Fernando na alagaron is mga katikistas, hindi pa sila mga pare. Yung asawa ni Brad Sulping katong isang ninaw sa atong Kulamanon, Brad Sulping Algueri. O ako sa amigo si Brad Emil Coiba, na doon na siya hardware o kining kanan nga maginanglan nata sa atong nangupa ng mga balay na iya yung tubag o napapsanon kaya siya na nila o sa
sa Eskwelahan National School sa Puok, Brad Engineering Military. Maikson, salamat kayo sa pagtuyok kinatok. Salamat po sa mga kauban nato nga niduyok sa atong tulumanon. Katinawan sa pagtuog, doon na mo yung mga pangutana, mga phone, ato sa matubang. Balik ta sa studio sa DYRF Radio Pursa. Ang Diyos magapanalangin ato. May gabi yung Maikson. Inyong nabati ang tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat. Radio Puwersa! Vitron, subok na! Ako di ay si Inday Cabanda, taga Lanisi, Basyawan, Santa Maria, Davao Occidental. Magpasalamat ko sa Betron tablet nga dako kayog nakatabang sa mua, labi na sa kumbana nga nasakit. Na-stroke na siya, di na siya katindog, dili siya kalakaw. Tayo gani kay nakapalit ni Betron tablet, duha ka simana, gikan paggamit namo, makalakaw-lakaw na siya, unya. Ganahan na kay siya mukaon. Magpasalamat yun ni sa Betron tablet, sir. Vitron, subok na! A product of RSV Trading. Mapalit sa inyong suking butik. Mapalit sa Diding's Pharmacy, GY Pharmacy, Queen's Pharmacy, King's Pharmacy, Universe Pharmacy, Siam ka branches sa Beans Pharmacy, 15 ka branches sa Evercare Pharmacy, ug tanang branches sa Bestway Pharmacy. Mapalit usab sa Talisay sa 4C Pharmacy. In order to do any real good,